Thank you so much. Grabing lipaya, grabe kuy ma butangan sa mong kalipay. Nga mag-unbox yung mga ingani. Dagan kayo dili magulitan tanan. First time na mo mag-unbox yung mga ingani guys, ng mga sapatos nga. Di magulitan tanan. Salamat ka, Diyos. Sisilin sa aming kanun, I love you. Kana po pang usa ka tuig ni chocolate. Awa, gamay gud yung nawong dako kayo. Mura siya ganun pang picture frame na. Nga na to kada ka man ang picture frame. Uy, 3 pounds! Boni, bukat kayo. Pariho dito sis kay na. Sakto di ka lang ni. Hi guys, ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Jargahang nawaran na juga. Kuan harang kasingot ja adjung buntag ug adjung mugtog adjung gabi natong tanan guys ja. Excited na may kadjun rong adlaw guys kay mag-abli mi og balikbayan box nga gikan sa USA. Ja salamat kadto sa nag sponsor daning tanan. Naghana kadto jud ning sud siguro guys kay duha man ka box ja kadag padjud ja kabugat padjud Ginoo ko. Wala gid na hagipada to sa nag-deliver guys kay di man makasudar ilang postcard so han lang maghiwat ang bana kay naluoy lagi pug katulay tiguang na pud siya mga mualsa so ko ibili na lamang sa kasada kay ang bana na lamay ang gipalsa ja. Excited na mi karon guys kay ato nang ablihan. So tanawon na to guys usay sud. Hi guys. Ang mga tao na muna guys kay na kaya din mo na gigo na bisingot ka rin ta na sud bora may subah. So di ra gid niabot na ag box ja magsugod ta ron abli niya. Way man gilabot. Kay ako rin mo abri kay ako rin guys may mo lang again naputol na ako naputol lagi yun isa lang way mangilog ha so guys may ilhan day dyan siya guys ug kanang kuan kanang gabrihan na kay na day pirma na silyado so pirma dyan niya sa sweetheart na sisisuin wala hi tiga na ah. Pero tumoy mo ituslo ka na. Ay, gulot kayo. Bicol, no? Ito ko na. oy way mo pulit way mo pulit lagi kay way imo na ni excited dito Study tawal Ay, kung sa kayo may mabok na diya. ay nakasulyo dito na Diyo ko dito sa excited jud ay, kung ang nagagay siya. Kasi lagi di lagi kay kuwaran ni siya. Stick. Itay mo dai hiwa na mong bilat ay. Maduhay bilat na juga. Kumutang USA. USA, we're from USA. Why Muhawid? Oh my god, kay sini masahan na to. Why Muhawid? Saan ko matanaw ka? Kay paningat pa jud ko. Para kainit. Why Muhawid ha? May love letter. Hala. Wow, so mga brand new jud siya guys. Mga brand new tuwalya. Dapat sa kamera, araw naman kuhan. Dak, ang dami ang Ganda tuwalya ko na. maghabol. Hala. Oh my god. Naingan. Oh, naingan. Pika balik. So, Roy, limangan. Kang Jijin. Jijin. Dapat pipiko be. Naingan day ni. Oh, Jijin. So nakabutang dari guys. Jijin verse. Jijin. Limang Ito yan na kay Jijin na. Jakari guys. Ruby. Ay, nabukla na kay mo lang gihapon. Roy. Papadol ba? Oh, Roy. Roy. Ay, big Ruby. So kaniya Ate Ruby. Oh, Gabi. Wow, mo. Bela na to be. Green. Ay green. Brown. Ano siya pwede ihabol? Kana. Julie, Mama Julie, na Oh, imuha. Mama Jolie. For you from SSNN. Nanay nalagyan chocolate. So what nis ay Nicole. Nicole. Wala na yung chocolate na. Wala na so. Okay rin man ako. Pwede pa So man na Nicole, ibalik. thank you Nicole. Wow. Kasi, kisses pa ni Good niya, nalanay. Libre, tulo ka bulan ba naman kape? So aho ni Sa kainit, sa biyahe. Ate Ruby. So na Ate Ruby ni ha. Puro ni siya mga
Makeups. Hala pang color sa buhok. Ibaw jud kasi nga maghimo ko mag-color ko buhok. Ang color si Ja. Ang color na ah. Na, pang eyelash. Sa Eyelash. Ano ba yun? Ay, nasa ko ano? Floramine. Carol B. Ay, Pang ano, course buhok. pang color sa buhok. Tiri. Oh, tiri na. Yung mga Hala, ngalan. Dani pala dun sa Kang Tita Jijin nga. Oh. Makeup. Ano? Ay, Southern. Mascara? Sa Piri. Pili. Nay kang Aisa nga dab. Na Aisa. Hindi mo ilan, hindi mo sakol-sakol. Di pang ano lang ni kay pala dun gulis bula may mga. Bukan eh, karang Butang diri. kiri okay mo man niyo. Oh, Kiri mo lagi sagdi naman apa kay narabitongan may ilhan rabito na. Hala na yabo. ha? Yabo na jabo. Nabuak ang kuan. Nabuak ang shampoo. Ang Ate Ruby, kukira gaha kay na nabuak na ah. Buntog raw mo kayo. Ah, dili siya. Oh. Ito sa ganyan. Sa basa. Oh my god. Buwa ko da. Wala. Julie. Ay, wala. Di ning apaw ra. Mo ni ka Julie nga safeguard nga liquid han Julie. Pwede sa buko. So araning kuan guys kay dadto na naguli na mo ni buhon buhol. Sa okay sa mga kaya ra bitaguan. Sa mo na. Daghan di siya mga So naay nakasunod sa box guys na nabasa sa lotion. Basa din siya. Hindi ko. Sabon man to ma. Ang sabon. Humot na. Ibita to humot kayo. Ate Ruby, salamat ka Josis in. Humuta ay. Ang kiri apikas. Boys. Way man. Naa, Nicole. La. It's okay. Nicole. Nicole si Ja. Okay. Salamat. Dai. Crystal. Thank you. Thank you. Muta sa shampoo eh. Yan, magpila. Nutella. Ate Ruby. Ay, nayabog din siya ko lang. Salamat sis. Kalami, Ano Nutella, tila da ka Ate Ruby nakabutang na. Nire, kita na to. Ate Ruby. Hala nabura man Gigi ang usa. mga ngan sis. TDB og Gigi. Nabura ngan kay naay kuan. Ja. Hello. Ate Ruby and family. Pakita sa dito kong. Kasi me. Hala. Kaso lang nailabasa man najabu ay nabuslo. Dili ka nang nabura, ilay na. Para siya na liya. Ayo sa wirisig ano kay maklaro pa man. Oh, maklaro pa man na. Di wa man kanina wa na maklaro oh. Sa guys kuan sa ating silpon. Ay, kuan sa silpon na. Gigi na usa kay ni. Ayaw. Ate Ano sa lagi sa kamera lagi? Aliana. Dili be. Ariana. Ay na-assist in kanang nabura aguan kay nabasa ang Ang lotion ng godo sa Yun, wala nabuhat. ta kay bawog kung saingan dali. Sabon to. Ah, Dili sabon? i-PM lang ni na sis og kinsan ni. Ang Matao. usa na. Kina buslo tala ko pa bi kinabasa pa. Kiri gid on, nakuan gid on. Nabuak man. Murag ani siguro sa ato na. Tang. Kuan man siguro na powder. Labas na basa. Di na sa gawas raman na. Siguro Najabu ang shampoo kita lotion. ko niya, okay, na para sa bang taklo ba? Kuan sana ka kay pag Ay, kuan sa alsa extra siguro. kaya ni. kaya. So ako rin magpunit ha kay atong way magbuot. Ayaw ko kani guys. Unsa man ni si Jaka nang nabura gid jahang kuan kay nabasa sa lotion. Siya na mo kay Ang usa ang Yana. sa Duro man na. pagbiyahe ani. So gatas ni si Janga. Strawberry. Nestle. Strawberry. Basta kani kang Ayana ni may nakabutang nga Ayana. Ya kani isa. Wala mo jay ma ilhanda ni kinsa ni. Parihara. Dalek ba? So ako lang i-message lang ni Kang sis. ano siguro Kia. Kia. K-I-A. Kia ini kang Kia o kang Aliana. So kang Kia o Aliana ni. Parihara ni siya. Mm. Basta gid. Nangihi mo maningi mo. Di kay na kuan. Hala salamat ka do ni sis. Bugnaw. Hala bagura ba jud ka ajo Bugnaw pagi. na siya. Napay tag price na ah. Kinsa na? Naghumulumol man. Wala rang mahala. Napay tag price. Kani. Ah, siguro ni wala may nakasuwat. Wala
may nakasuwat nga nga. So, ako siguro ni. Kay may tagaluto-luto man nila. Ano nabasa lagi. Ano sa mani ha? Wala po yung nakasuwat. Hindi. Kung natrapunan ako, pagkagtrapunan. Energy drink pa. Palihog ko itong pink tatrapo pa. Jadi ay pang pagbalat og kuan. Why nakasuwat pud ni Peeler. ni amo ni amo. Ala sayang ng buslut na lang sabi. Buslot dito. Lixian. Ay, Mura magdagan niya. sakto lagi di ay. Kia, Lexian o Galiana. Lixian. Sa mga bata. Ang gagmay. galiksian wala kuan Mura kay diri na mas kilid. wala na Na, pabli. Kadaghan di ko dadun sa Energy buhol. drink man eh. Energy cup. Murag ano. Oo, di bukat kayo, no? Energy mix. Murag. Kasi Di mo na. sa tato. Ati Ruby, kape. Na nagado. May nakabutang Ati Ruby. Ito mo sa kay Gigi. So tagsa di ay mini Jijin daning tang. So mga rido tos Jijin di ay ron. Na pagsami nga ingani na. Salamat ka sis. ooh, sinan. Ano gusto ang kiri, ha? Mo-transfer ba na ta? Ha? Nanay, hi Nailita, na imong sintrom. Daghan ra ba ka sintrom Tatay. dito? Tatay ko nga sintrom. Napa sa say mga darang sintrom dito. Buhol dito. Ano dito mo ang daguban gani. Ala, di pa siya nakaamo di nga kabugat. Kinukulay. Ruby, Gigi. So, Ate Ruby o Jijin. Okay, ate pakita ang taklo. Peanut butter. Peanut Nga butter. skippy. Ipa to bang, skippy ka mahal ka doon na siya. Na, Tubang sa ngalan. Kanang ngalan sa brand sa peanut butter ba? gana. Ate Ruby and Jijin. Kuan siya ka ng, aoy. Vitamin C. Vitamin C. Na. So, pangariyo na Jijin. Ugma. Ay, kuwan siya oh. Hello, Nicole. This is Suwari. Pagwapa! Asa ni? Nicole. Lotion. Lotion. Saan ni So siya? guys. Tanan! Saan ni siya? Wala wala. Custard na. Parang sa man eh. Sa sandwich nga. Ano? Oh, ignorante ko guys. Ah, Ako dili kay paliho babusan ko, nila. Jijin. At si Ruby, thank you sis. Kanang vitamin C. Ah. Hala, nagjabu na jud pa nag-agas. Oh. Hala, dili akin nag-agas. Nag-agas. Bugat pa? Shampoo ba na eh? Dili. Hala, Liquid sabon. Nag-agas siya. Ibalot na ng plastic Nag-aha guys na jabu na ah. na Nabuslot sa pagbiyahe siguro na. Naghanag na buslot. Na basa eh. Wala nabasa ni Mala. Nabasa ko. Asa na to? Ay, tapos anak bi. ay naputik kang tita Gigi no. Mora kape. Pareho rami na may mga ngan. Nestle. Nabubuak man ako. Iklok. Iglog. Iglok. No name. So, wani nga. Paris is kape. Oh, parang Waingan. sa kape. Sigurado ni kang Ruby siya na ni. Salamat ka do sis. Labog. Para po na pa kay makalat na pa. Bugat. Ito man eh. Unya na. So, itong pauwi ni kay murag bugat na. Napa So, oh. ato sa ni asahan ha. Kay 1, 1, 2, 2, 3. Ay, ano bug ala! Ala! Ano bugatan kit ka tarang No, na. gusto ko pa sa kumbok doon. Tukalyana. Na. Ano ni siya? From Aliana. NN. Tita NN. Aliana ni anak ka. Ano na siya? Murag 1 kilo man siguro ni. Bukat wal? Kayo. Dixie. Lexi. Lexian og Pang Kangalyana o Lexi. Natablaw jud yung mga batag ka og kulit lagi. Napa mo, ihang kuan, ihang kinkin. Kang ay, Kinkin og kang kang kinkin. og kang Kimkim. Kami harang nga Nestle, oh, Nestle. Anak ni Kuan, ni Dodo, ni Agab. Winnie. Gabriel. Kadaghan na di ko dadun, daghan ni tagdadun na ni gulig bulnak. Di ay magdala sa yari kay pros mga kasalubong among dala. Blanket. Basa. Blanket oh. Na, Victoria's Secret Oh my man. God, gansino yan? Victoria's Gansino yan? Secret. Isa na. Blanket man, para sa tanan.
Wala may ngalan. Oh my Ito ah. Waingan. May nga, Victoria's Secret guys. Oh, Victoria's Secret. Wait lang kay na kuya ablihan ginaw kung Ano saan say secret ni Victoria? Baso lagi na. Ala, basta. Basta guys, Di okay. butang sa dala. Hello, Baso lagi na. wow, chocolate. Namay Ferrero. Wala. Waingan, so kang Ruby Provinciana ni wow. Kanang Di ina ba sila talaga ipangan? this calls, ano? For a happy dance. Wow, mag-dance day ko dani. Di salamat. Hello. Wala sa napod ni. Excited ka na makabukas ha. Swiss Miss. Oh my God, Usa ka. Box na Swiss Box. Ano? Nabaksa na ba ni Skuan? Basa di ba? Basta kayo? Powder ba siya? Waingan, so Ay, wa man. Na pisa ka. Waingan, so kang Ruby Provinciana pamili ni. Waingan siya na. Salamat ka, Jusis. Lumping. Sa Final. finally, Na one box. asa sa ni abli ko sa ni ipadapin sa anak. So guys, the box. Lami ulo card. Kay diri is mo Asa dito ang ako? area. So mo gud diri gamay. Kaya diri tanaw. Wow. Kutsilyo na, kutsilyo pa. Cute ka. Kutsilyo. Ako sino wala man tani mo call. Kusilid. Kimurag sa mo ni siya. Simu buto ni. Ala, sakto dyan sa kuntiin. Na. Waingan siya ha, waingan. Ipakita sa camera. So waingan siya guys. Diba ito tanaw ni sa nito. Delikado na ba siguro ni? Ari na kani, ari na. Hala! Oh my God, paborito. Strawberry jam. Ate Rubian family. Paborito na ko. Sus, ano mo guys, karon pa may makatilaw dani. Bumalik ko ng dagang sliced bread. Wala yung nga na diri manggod sa Pilipinas. Kaya nang kuwan ba? Nadila na tani. Amot ni. So, grabe pa dapin sa mga kitkat na kay. Sus, karon pa ko kitag-kitkat nga yan kadak na guys. Bro kalungnan gyud. Oh, ay na siya. Mas dako pa siya sa akong buktong guys. Karon pa ko kita ana. Ugat kayo. I-move diri ka sa kabaks na. Paninot kong taman. Ipatong rin mo dito ko lang. Kaya na dani ka mga excited na dani. Na mga sapatos. Hindi kaya akong chocolate yan na nanay. Na dani mga sapatos guys. Na kuha ni Nicole. Ay. Pinakabugat sa tanan nga. Box. Grabe. Kiri mi Parang pinakabugat. dako akadunis dyan nga. Karuha ba siya kabugat? Asa mo kutsilyo? Turo. Sayang guys, nainay. Bustak-bustak siguro nila kay nainabuak na. O, napiit na. Bus yan. Patong-patong dagoy na. Pag ana daso. Oh, ikaduhang box na ni guys. Uri ko lang ako ano. Naladanig ang maka-excited. Excited na to na yun. Ligo na ako sa singot. Hala. Pwede mo gunit. Ayaw, bunit. Ay, apil. Una natungguhan guys. Kasi nga na naman nasa shop. Pero Papel ba nga? Mura siya Manila paper nga ano. White. lain na pupulo. No? Sabi nga na ano. Dara, likod. Laura Me! Laura Me. Dahil Laura Me! For Buhalana. For you, Dan. Terry. Oh, ten-ten-ten. Alex. Alex. Alit. Alit, kulay. Lain-lain kulor na ito ana. Pilya ba? Wow! Surprise! Nicole! Dili ta mo tanaw dai. Tawgon na itong mga pangalan. Joke. Dota. Surprise! Kuya Edie! Hala! Surprise, Nicole! Wala na ko nakita. Nicole, thank you. Ano na siya? Basta po Early. Ha? Basa bitaw di. Ala na nagbasa bitaw. Ang chocolate nagbasa. Naglanay. Glanay. Basa. Bilabong og Dahil. Curly. Wait sa akin sa man nila kasuwatan ni gini nakabutang. Kuya. Kuya Kuya. LD Punso. Pomar. Kuya LD Punso. Thank you so much. Very much. Mm. Thanks. Wala!
hilak dyan ko na ni. Inampun ko ni Brownie, te. Na, sakto sa kasinilas. Labi. Nakahilak dyan ko na ni kay naanap yung sungkod si tatay. Na, So, malipay na sa po. tayo. Sungkod ni Tatay na? Oo. Para ni mo ni tayo. Doon Kaya hindi na. panglain ng mga padung sa bowl kaya itong dagang kabaps. Pang ilis-ilis na niya. Hala, Kristilaan, mapangag, jiga. Samot kapangag si Rui Provinciana. Bugat ko guys. Bugat ka to guys. Picture of Bugat them. ka to guys. Hershey. My God, so very big. Wow. Tagda ko kayo. 1 million goes to... Dili mo na siya paigo sa no. Gusto. Hilak. Hello. Hilak mami guys kay si Ili. Hindi, Brownie. Si Brownie. My God, ang Brownie. Dante. Dante. Oh, si Dante. Buda Love you. kayo. I love you sis. Love na love din mo si Dante. Oh, ili. Si Ili. Sakto naman gito. Si Ili, si Brownie. Dante. Ja. Jijin. Si Gigi, Victoria's Oops, Secret. Victoria's Secret na Dili po. na mabangbang. Terry. Terry. Victoria's Si Manny Secret. medyo kay nanay mga ngani Terry. Ariana, Lollipop. Wow, Chupa-chups. Aliana. Oh, nagano dia, Sharo. Aliana. Lipa dito siya, no. Aliana. Hi, Nicole. Hello. Nalapoy kayo Nicole. Oh, Nicole. Hi, Nicole. Naghanap Nicole. Thank you, Ate Ruby. Dia pa yung usaw. Duha. Wow, thank you sis. Love Kini. you. Laman naman, ani. This is mine. Siya pa. Kuya LD. Ay, lagi pang hilabot kay dili lagi ikaw. Kuya. Anong kuya god nga? Nakabutang diha oh. Kuya Eddie. Kuya Nike. Eldi. Thank you, Nike. Hala. Kuya Eldi Punso na po. Oh, nagana ko ana. Nagana ko Ano ana. lagi akong paborito, my God. May nakasuwat. May nakasuwat, guys. Ito na ba sa sulod? Basig na. Bukara ba? Wa, di nakasuwat. Hindi? Sa tikita niya. May Ito na ba? nakasuwat. May nakasuwat. Pang graduation. Wow. Ah. Ayo, imo ajud na. Okay, way pang grad. Way nakasuwat. Way nakasuwat, sis. Way nakasuwat na. Ay. Di tablin. Hala, narad-yarag. Hala, na 1 million. 1 million! Hala. Ang isa man na. Kado. Ate Ate Ruby. Ruby. Yoy, salamat sis. This is mine. Ate Ruby. This is mine. Hala. Tanong sa nato kay Basig na. Mahal na ba, oh? Ang imong favorite na color. Hala, ganahan ba dyan ko ani kay daghan ka dyan ko mga mga Busuglan. Oh my God! 1 million! Dollars. Hala, Nagana. Diyos ko, naghan ng dollar. Ganun ba dyan ko nakasuway? Nahilo ko na ay salo. So, naghan ng dollar gisilip ni Janari. So, aman itigungon ni mga No, dollar. dato naman kaya tama. Diyan na nakahilak ng kami. Ano, bago pa dyan dyan pa dyan gisilip nga kwarta. Salamat ka dyan sis. Salamat ka Mahal dyan ba yan sis. niyo? Salamat, Walay salamat. kuan, walay Ay, price. salamat. Nagana. Tago na kini kwarta Nagana na. panty, oh. Ate Ruby. Oh. Ate Ruby. Ate Ruby. Ate Ruby. Oh, Sanggalat. Ate Ruby. Puro na sanggalat. Ate Ruby. ang sanggalat. Like ang tiri sanggalat. Tiri sanggalat. Tulo. Tiri sanggalat. Tiri sanggalat ni ha. Oh, tulo ka. Tiri sanggalat. At Ruby. Yeah, salamat Oh, sa hilig ba na siya kuan, Tiger? Call. Mm, Isa salamat ko sa dito ko bra. lang. Ila dito. Roar. Ruby. Hala na, Kristil. Chuba Chubs. Oh, Kristil. Thank you. Hala, di ano na kinuko. Ka-surprise na dyan eh. Still no. Crystal. Kasi nag... Hala na, Nay. Kasi na po ni... Hala, Kristil.
Thank you. Dali ko na kana na. Alam niya na, itong ito. Grabe guys, gipaningot ko sa O na ba? Dollar. Listilan. Thank you so much. So happy. This is Terry, ops! Victoria's Terry. Secret na Victoria's po! Kiris-kiris, ano to? Oh guys, diyan na po guys mo. Oh, Christine. Thank you. Hala, mga Christine. Laki sa ni Junjun. So na ikang Junjun. kahumot. Junjun nga Jijin. Na Junjun. Nay ako Ate Ruby, kitag saan jud tag ngani oh. Ate Julie. Puro dab. Hala. Hala, gulo ko dyan. La, tan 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 tan! Light. Kate Spade! Hala. Branded na siya! Oh my God. Ni Cristil. Kate Spade! Hala, bugat. Bugat. Abihin. Abihin. Nanapa siya Kaya ni ibang 1 million. Ikaw na makabili. La! Naisunod! Ay, gilain, nagimuhan na. Ay, dili. Flor de Lisa. Lisa! Tali o Crystal! Yay! Alits. Lord Elisa. Napay pahumot. Betong. Ipang ko na, ipang lain ng mga kuana. Ipang lain ng mga ila sa bulak. Winnie! Winnie, pahumot. Thank you. Nanay! Nanay Lita. Chen. Saan eh? Esther! Ate Esther, halati, naiimuti, Ate Esther. Patapli nito ko. Isud sa box na to, box usog. Ay, mabuok na. At Wow, Ruby. thank you, Victoria's Secret, Ate Ruby. Gigi. Jean. Salamat, sis. Na, busy na siya, sukod siya ha. Kapulita ka human. At Ruby. Lain ka ba ta? Kaman. Tenen. So kani guys, Ate Ruby na. Ate Ruby, hala, salamat ka. Nice kaya. Kung naghana pa man, ginuwa ko di ma. Wala naghana. Hala, sukod na dyan ni Jadaan guys. Hala, naghana. Sama ni. Ruby Provinciana. Hala, sa kani, ginuwa ko. Hala, sa ni. Masa ka ganyan? Dosa. Wala man. Di, nakasuwat. Ruby Provinciana naman nakabutang. Ay, Victoria's Secret. Victoria's Secret. Umot kayo na. Mahal ba yan na? Tagkuan. Salamat ka dosis na. Di naman imahaw na dyan nila ning. Di naman imahong so. Manimaw na tagkuan. Malimahong dalaga! Dalaga na dyan si Ruby Provinciana. Naku, salamat ka dosis. Agos sa sis, grabe nang ka busy yung gusto ko to. Salamat sis! So first time din na nilang Ruby. Oh, Ate Ruby! Family dub! Ate Ruby and family. Mot kayo, dub! Gian. Gian, na ikang Gian na Sorry, lain pa. ko. Yan. Legend call. Limbo! Hala, Limbuhol. Naka-apil sa Limbuhol oh. Limbuhol. Ikaw, lagi na ako silian. Kuya El Wow, Diponso. Kuya Ildefonso. Salamat Sa mo pa. kami. Thank you. Hala na, nagatagpuan. Di anak sa patos. Oh. Ate Ruby. Hello guys, Ate Ruby. Ate Ruby. Salamat. Hala! Wow! Salamat ka, Dusis. Isa. Salamat ka, Dusis na. Ah! Dili na musika. Isa ni. Musika. Jijin. Pahumot. Para sa iyo na. Jijin, pahumot. Pariho ragi yapon, mina. Pariho rami. Og! Floor! Kisa ng floor rami. Or, Floor. Floor! floor na kang ati kang floor rami. Victoria's Secret ni siya, guys, nga nas box. Sa ito ipanguli ni kay iuli para ba naman ibuhol. Kilain na para sa iyo. Panguli magud mig buhol guys. Diyan ang timing ko jud nga. Naabot. Hala. My God, di anak imo Christine dali na. Luwas na.
Hala. Kanina ito bunot. Safety juga jus Crystal Rune. Jiran! Open the box! Jiran! Nike! Nike, Oh, oh. shoes reveal sa asa. Shoes Hala, reveal. Shoes reveal sa! Shoes reveal! No. Nike. Nike! Na. Napajignag, dali anak. Yes, the box is also Crystal Ann. Oh, Crystal unclean. Hala, oh my God. That's Hala, so very Crystal expensive. Ann. Ano na siya, relo? Oh, Unclean. mga abi ko na rin. Naghahanap ng box. Patos mo na ako. God. Oh, Tita Flora may dab. Ay sa! Watch reveal! Watch reveal! Watch reveal. Ten, ten, Wow. Good Oh ka. my God, grabing mahal na rabot. Salamat kayo. Totoo. Hmm. Salamat, thank you, sis. Hala, oh my God! Oh my God, kisa ka ni excited. Ate Ruby! Kate Spade na pod. Thank you. Ipakita na ko. Ang tagtanga sa plastic. Oh, Kate Spade. Tatanga ba o si Barok ba? Yan, rawa lang. Guys, na. Wow! Nalang ko pang graduation ni Nicole na ako mabitbit nga bag. Ikuan to, ibalik to. So, ba, sige, naisud. Hala! Sigud naman. Naisud na. Kuhan. Dali, kidugo na kami ito. Thank you, ang baguha man, Jud. Ganyan. Oh my God. First time makabag ka ng brand new kay puro Jud may ukay niya, puro hinatag. Puro po hinatag na ang mga bag, guys. Isid sa box, isid lang lima daot. Alang sa man niya ito, Ruby. Kuha na. Kuning wear. Uy, yan, puntakin lugar tayo dyan. Hindi ba sila buluak na? Uy, morning wear. Morning. Morning wear. Morning wear. Guys, bukat ka dun Diyan nakabutang na ni is Ate Ruby. Ayan o. Ate Ruby. Guys, nakabugat niya. Uy! Asa man, lilian natin eh? Oh, liliwan Ayaw na. lang! Basig na Kay ibuan. basin makakuan. Dili ito Nakakuan man siya. Plato naman good na oh. Mga tupperware. Basig glass siya ba? Dili na. Ayun na kayo maglisod na ka na na Di naka-fix magud si Jar. Oh, naka-fix na ba yan na? Di, doon tanaw nung sisujud pero makita natin. Di, nga na dahil nila. So, iupin na to guys. Sige, sana. Sino basig mo? Hindi rin mga tibukasan dito diri ha. Ha. Di man, buro man siya naka tiki kay barbak ito di sa Jawa pa na abrihi. Babasagin? Ka cute basagan si Jawa nga ni oh. Sana wag wala binabuak. Wa lagi. Ja, may mga tirno. Wala. May mga tirno nga kuan. Ala. Umurag ka na Bili mo na siya kuan. Tupperware ba? Pakita lang. Na guys, kuan si Jawa ka Uy, na. uy, careful lalo baka. Di lagi di sa. Wait lang. Hindi na siya di na pang microwave. pang-tawid na yun, oh. Pang-microwave na sama, oh. So, salamat ka doon si salamat. Nagligo na dyan ko singot sa punta ko di. Palingot taman sa kuan. Excited ka dyan guys. Napasidagan ka dyan box niya. Rosalie Mayora. Pang mayura ni. Paumot na, paumot. Kul ilay na para bulukol. Alits, pahumot yapon. Terry, pahumot. Aisa. Aisa, pahumot. Manangilin. Uy, Mama Mama Julie. Julie, pahumot. Ti Flor de Lisa. Ti Flor de Lisa, pahumot. Ano, may nga. Goal! oy, Nice. Nice! reveal. Nike. Nicole. Shoes reveal. 1, 2, 3. Wala. Naisagol bulaan. Hindi, bisig na please. Ala.
Puti na Gigi kayo. nga daw. Kay si Gigi. Gigi. Kalau Jijin kalau dia. Kuan eh, dulaan. Dili ay katong kasi nakabutang Jumping rope ni, Ay, Aliana. Aliana. O, Blixie. Ug Lixian na magpwede na mo maglukso-lukso. Na. So, kuwatanin dyan ni kay manguli mi puhon mo na nami budget papasahi. Kalau. Gitu. Hala! Ti Ruby! My God! Ako guys. Nakabutang na. At si Ruby. Nike lang Ni gihapon. Happy Ruby. Nike. Nike. Abri. So, abri-abrihan na to guys. Shuri Bill. Wow. Hay! Hay! My God na may nakasunod. Resulat. Kulit pa. Kaya Ruby, this shoes is one of my Collection. collection. I only got to wear this. One time and I thought this would be nice on you. Wow. Love. Queenie Rabilo. Hello, thank you so much, sis Queenie. Ang baik, grabe dyan. Usa ni daw sa ayang collection ni Tita So, NN niya yung gihatag. Flordelisa eyeliner. Aisa Julie. eyeliner. Jury eyeliner ni dyan ah. Kay mga lips. mahilig mig eyeliner. Julie po Lipstick. siya nga lipstick. Og Tita Ale. Tita Ali lipstick. Kulatan ni ninyo ni mga sis ha kay mawala ka ni puhon. Yeah, kanay. La. So reveal na. Hello. Just rebuilt. Yung Grabe. Na, Mandu. pwede ko man ni magkuan? Ito graduation. Pwede man. Pwede man. Mga tangog basket. So guys, pwede na dyan mo ito graduation guys nga ni. Di naman ko mag-dress kaya di mo ko mahilig mag-dress ko. Mag-dress na ko musimba. Nakaka-nice pa din. Thank you so much, Queenie Rabilo. Grabe. Yan namin yung chocolate sa sulod. Nay chocolate? Waingan. Sneakers wala. Oh, sneakers. Salamat. Sus, grabe maka... Ay, grabe, sobrang ka... Kani guys, kadtong nag-unbox bitaw may mga plato, mga baso, katong gikuan sa mga... Si Japon ni guys. Si Japon ni nang hatag namo karon. Grabe ang kabutan. So, yeah. Grabe ang kabutan. Okay. Last of two. El Diponsa. Hala, Kuya El Diponso. Baka nag-iisip sa guys. Lala pa rin ako. Ay, naganiha guys. Ano na nag-iisip? Kay grabe na siya ka. Kasi di... Theory Wars. Si Reverse, Cutix. Adi, Cutix na. dili na agiyahan ay isa ni tanan. Oh, isa tanan. Nakapak. Nakapak Cutix na. o ganang. Cutix. Ang Teribors. Tribors. Teribors, mga Cutix na. Diya, Florami. kaya mahilig man sila dani. Florami, buhawa. Tagsa sila dani Kikay kayo. Cutix. Kana, Pangkikay. thank you Kaya dadeng. dagi dyan guys. Thank you dadeng. Shoes reveal. Ala. Ala. Sakto ni? No. Siguro biasa na. Kira mo kami kada ko parang. Sakto rin na niya. Wala thank you. Dun, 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 dun. Thank you dadeng. One. Last one. Hala, last one. This is... Ate Ruby. Last one. This is Ate Ruby. Oh, Tupperware lang gihapon. Bukat ng ano guys na. So, di natin iablihan kay... Chocolate. Di natin iablihan. Last one naman eh. Pakikuha ang box na. Na butterfinger. Lami. Nak. Pakikuha ang box. Salamat ka Adjo sa tanan-tanan na imong share nga imong mga blessing nga naghanad dito ka Adjo. So, katong saladat itong mga gamit na risbay namo. So, karon pa jud nakasuway guys ug kanang makagamit mo niya to katong itong pagkana ho dya. Kani karon pa pud ko nakasuway nga makagamit ko nga inani guys. Thank you, thank you. Isukod na nimo? Ha? Sakto raman. Baby, isukod ko no. Medyasan pa man.